Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungor karon, anero sab kini ang programa sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing nga magadapit kaninyo o magapanghinaot kamong tanan karon, nakapagpaluna na ko mo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan o gana ka mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, amoy magamit na tungkunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master diri kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo. O kundo na may mga basahon nga referensya nga gibasa, dili gigamit para pagsupak sa Biblia. O nining tungura karon among mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan, no? Sa nagakalain-lain nga mga dapit, kumusta ninyo mga kaigsunan? Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa radio station nga ilang giangkon para maialagad kining maong programa. O ilabi na diri sa PBCM compound, kumusta sa tanang mga kaigsunan nga malahutayon nga sa pagpadayon sa atong obligasyon para sa atong radio station. O nabina sa mga kaigsunan usab diri sa dapit sa Taguluan kang Brother Jerry Edgila, kumusta kanimo Brother Jer? O diri sa mga kaigsunan sa dapit sa Natumulan, no? Taguluan, Misamis Oriental. O nining tungura karon dili nato paggalimtan usab alang sa tanang makaigsunan ang atong pagpaygayon sa paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. Kung nining tungura, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Risaban, ang musta kaninyong tanan, mga kaigsunan, katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab mga kaigsunan, mga kahigalaan, kininyong alagad, Evangelista Brother Kili Insipido, nga makauban kaninyo ning orasa, ning tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O garon sa walay paglangan ihatag ko sab kamo sa kaubang ministro o Evangelista. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamaturan. Ingon ini kita nga oras makaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 36 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, mabati ang programa. Adunay matag Domingo o aduna usab matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog. O ini karon nga inyong pagpatalinghog ning takna karon sa inyong pagpaminaw o paglantaw usab sa ato ang Facebook Live. Kumusta kaninyong tanan mga higalag mga kaigsunan? O sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig, mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa giawhak ang tanan nga mga membro sa PBCM sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa tanan nga mga tigpaminawan o mga kaigsunan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi nining maong sibiyan sa RPN DXKO Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKD Radyo Ronda Dipolog matag Domingo alas 6 kadto sa City ang takna sa kagabion, live gyapon sa Facebook o makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami mga kaigsunan matag adlaw kita nga Sabado duha ka hugna kini mga kaigsunan dinhi sa Power Radio. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa Gapuno. Nung mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion, live sa Facebook.
o gitagaan kini og kinabuhi sa atong kauban nga Ebanghelista o Ministro Brother Divya Rizaba. Usab ang naghatag nini og pag-sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din gipamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag adlang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live yapon sa Facebook mga kigsunan. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabhion. Gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta sa atong mga suking tipaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa babati dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlang Domingo duha ka hugna kini mga kigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kauduhon og mabati ang kaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live yapon sa Facebook kini o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon dinhi sa DXAL Like FM o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunon ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado live yapon sa Facebook ang atong programa. Kumusta usab sa mga tigpaminawan nato dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon live yapon sa Facebook kini mga kaigsunan. Ato usab gi pangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon, Brother Nicodemus Niki Hermias. Kumusta kanimo Brad Nick? Ug usab ato pong gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa La Libertad, Titay, Zamboanga, Sibugay, ang mga Toquero family ug ang Candones family. Ug usab dinhi sa ato gyapong mga kaigsunan no, dinhi sa Marsolo, Naga, Zamboanga, Sibugay, ang mga Kabang family, ang Quijano family ug ang Cartagena family. Kumusta kaninyo? Ug usab dugang pa ang Senas family ug ang Arances family. Ug dugang pa ato gyapong gipangumusta ang mga kaigsunan nato nga naa dinhi sa Zamboanga City, ang Talinguez family, Samuramos family ug ang mga Torres family. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Ug ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Ug usab i-display po nato sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw kamo sa tong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon, makita gyapon ninyo. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa tong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Ug usab ato pong ipahibalo sa atong mga kaigsuonan nga kini si Mr. Aquilino Valencia. Kung nagalantaw kamo sa atong video, tutuki lang ninyo. Ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expel na ni sa PBCM. Kung aduna may pagsibya niya sa mga karadyuhan, kana iya na lamang og wala nay kalabtanan ang pagtulon ang PBCM niya na ubos sa pagdumala sa atong Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og dugang pa kanimo Mr. Aquilino Valencia nga matud mo nga kami niuna nimo og kontra. Kamu may nakikontra nako, dili kaya ako'y nakikontra ninyo. Unang-una nako nga sulti nimo ni ana, dili kami una ang nakikontra unang hilabot nimo. ikaw mo'y nanguna namo kay imo ming gipakasayop kay baloon talang ka imo ming gipakasayop sa among wali bahin sa eleksyon. Ikaw mo'y unang-una nga nanguna namo. Igo lang ming didipinsa
sa imong mga gipamahayag dinhi sa kahanginan munay tinuod nga pagkaistorya. Okay? Ug aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik ang Reverend Charlie. Okay no, ang ato karong pag-isgutan ang pagtubag sa pangutanan ni Efren Anino Guhilde maitod sa bautismo part 3 series sa number 1 o number 2 nga pagpadayon nga gihisgutan nato sa sinugdan mo ni nga part 3 na. O sa dili pa nato ipadayon ato sa i-display ang mga nagapangutan na kanato Brother Ber og ato silang gipangamusta nga kadtong uban nga wala pa og nagpaabot pa sa pagtubag sa ilang pangutanap, ipaabot lang o magpaabot lang kay dili sila mahigawad niya na. Niya atong pagabasahon rin ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una din si Efren Anino Guhilde, ikaduha si Boy Ortiga, ikatulo si Rigor S. Aled Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikaupat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikalima, Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O ato usab nga ipahigayon sa pagpakita Brad Dever, Brad Ron, Brad Kili ang atong activity no. Ining milabay nga pitsa nga August 19 ang PBC Pista Spiritual Birthday Celebration nga mga kalihukan o pagpakita sa bio Brad Dever. Niya atong ipakita sa screen mga kaigsunan. Atong na pakita og sa gisgutan nimo kaganina sa imong pagpahinumdum kang Aquilino Valencia Bradever nga may tungod sa pag-una. Granting nga kita nag-una, no? Unya kung manubag ka, below the belt ka mapasumbong ka. Propit mo ni propit tutoy inyo ha. Nganong tawgon ko kamog pitutoy. Kay ang inyong nagpatutoy man mo sa inyong tumoy. Ano napatutoy mo sa inyong tumoy? Kay nangatkat man mo sa kapayas dili inyo, inyong gipatutoy sa inyong tumoy mo nang propitutoy mo. Ha? Usa paabuton lang nimo. Mora na diha ang among ikasulti. Gani, nami gitubag pero naningkamot gid ka nga imo gyon nga targeton parte pas ang among kisgutan nga kolor nga Amerikana nga permanente ug may kagwa na ilis-ilis. Ang background sa ilang giwalihan, DXDN. Wala na sila maghisgot sa akong ngalan. Ug wala na sab sila magsanina og Amerikana. Natingala ta. Karon lang mula na, karon pitsa, wa na mag-Amerikana. Ipulaan na tingali na sila pagsulob sa Amerikana. Nga naman, kay ang pag-Amerikana nila ni atong tuig 2020, kay mao mangyud to, kay ang unang nag-Amerikana ako. O sa pagkakita ni Cesar Patio nga nag-Amerikana ko, iyang gisugyutan sila nga mag-Amerikana. O sa nag-Amerikana sila si Loloy, basta tanan sila dito nga Amerikana hasta si Cesar. Karon, kay wa naman ko mag-Amerikana. Si Cesar naman, wala na sa din siya mag-Amerikana. Karon, wa na sab sila nag-Amerikana. Muna nga napakita pagpugos ang tagsa-tagsa nato nga adunay sakyanan o niya di hinon makapalit og Amerikana. Kanang gamiton nimo ang utok ba? Aron dili ta mapaninglan ba? Na karon balik ta sa atong tema no. O mo kini nga ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde may tungod sa bautismo part 3 series sa number 1 o sa number 2. O tungod kay kini man ang atong pagatubagon kung magtubag kami higalang Efren Anino Guhilde una dili gid mi
magbakak. Sama ba sa padim nga gitukod ni Hermogenes Macarayo uban kang Danilo Nacua o magpasiatab sila sa mga binakak nga sila kuno'y katumanan sa pagdala sa wali nga Espiritu Santo nga nangupya ra man na diri. Mao na among gingon nga pagpangawat gani nakuha lugar ni Macarayo si Bobby Arado nga mo ilang gihimo ni Macarayo nga pagwali o magwali na diha kauban nila. Pero timan-an nga kung kamatuoran pa kuwang manggunig panabot kining nakuha ni Macarayo. Pero ang ginikanan ani nga si Lolita Arado gi-convincer siya wala gyud madala kay galang April Anino Hildy tipiko sab kini namo kay basig magsuroy-suroy po ni sila masirad-an na sa atong kaisipan nga kung do na may ilhon nga kamator kadtong ilang giganan dili sila nga nangupya. Yatong patalinghugan ang yang inahan ni Bobby Arado. Ako, si Lolita Arado, nagpuyo sa mangit kitlar din sa Tilintan. Akong pamidaron, magsibinti na kurong July 7. Kasi noon, ako ba na tambalan ni Babi. Lagi ka na sa hospital. Kanya karon wala siya nag-istorya nga. Ngalan ni Master. Macarayo din siya. Nya gidanimin niya nga anha mi pero wala ko na ako nadawata kay nga nagtuobi ko ni Master. Nagagid ko ni Master na kuan jud ko. Patigulang na lang ko diha. Master yun. Wa na ilain bisan pagkinsay mo sangyaw na ko mingon nga magdani na ako dili ko. PBCM. Ayun na ako. Atong napamatian si Lolita Arado nga nagpahayag nga iyang bana nagsakit lugar gitambalan ni Bobby. Unya kay nagpatuo man ni siya lagi nga naayo, gikonbenser niya ang iyang inahan og matod pa niya nga Macarayo gyud daw siya dito na ni sunod dito sa ako bang tinudloan namili og tinudloan wa siya makaibaw nga ako'y nagtudlo kana lang daan tungod sa kakulang ba sa panabot di nato pud malalis kay unsaon na og dana ra iyang panabot ni Bobby Arado nawagid siya magpatuo kay bisan pa kuno og kinsa pay mukabig niya kay nailaman niya sa master di ni sunod unta to dito sa iyang inahan. Ikaduha ang iyang bana nga gitambalan kuno ni Bobby pero iyang girespetuhan pero wa man siya maayo. Niadto siya sa hospital mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan ug dito lugar siya naayo. Kay ang Dios usahay o naay programa sa Dios nga dito ka maayo sa hospital, diin siya gapoy nagpahigayon niya na. Niatong patalinghugan ang iyang amahan ni Bobby Arado. Ako si Lito Arado, nagpuyo sa Mangit-Kit, Bardem, Samis Occidental. Ang akong panuigon, si Tinta size na ang akong edad, kay natawag ko sa 1949, October. Ako, ingagi ko sakit, dayon, diha man akong anak, si Bobby, nakaatol nakauli, iya ko kong gitambalan. Pero wala ko mag-ingon nga siya mo'y nakaayo sa kuha. Kaya nga ito magiging ko hospital. Napatambal magiging ko kay mura mong kugi. Duyan-duyan magiging anong wala. Hindi ko kasabot sa kuha. Sakit. Di, pa-hospital ko. Pa-hospital ako po ko dito o nabiling kay 26 mil po. Mulong, akong anak man mo'y tambal-tambal po na ko, wala ko kayo. Pero ako pong girespetar kay anak man. Ako po PBC ang magikumpyor. Kay sa namimbro ko sa 1996. Ngayon, pagkakaroon, wala ko yung mausap, naagi ko nagtuo sa Espiritu Santo. Unang pagbuot sa Espiritu Santo nga, buhiyon pa ko, wala ilain nga akong giampuan, nga maayo ko ang Espiritu Santo. Ang akong kaugalingong prinsipyo nga maayo ko sa Espiritu Santo kay ako karaan ikong master nga namimbro. Muna akong pagpasabot diha nga walay usa-usa na ako diha di pasipadaan kundi tinuod ang tinuod lamang. Okay no, nabati nato nga
wa kuno siya gipasipadaan. Kung nagsulti man siya, dili lugar to atake nga wala siya maayo. Nagsulti ra siya sa tinuod kay gingon man ni Babi sa pagpamatod nga naayo kuno dito sa mga pulong nga gitambal lugar kay nag-ingon man ni silang grupuha brother nga lost power na kuno ang mga pulong nga gihatag ni Master sa espiritual nga pagpanambal mo na ilahang gihimo lugar nga pagpamatuod. Okay, matud ba nila Reverend nga ang pulong kuno nga gi-release di SPAD-M nilang makarayo, powerful man kuno kaayo kay ang pulong dinhi nagpabilin sa PBCA matud pa nila lost power na. Nakita na to nga wala man kuno siya maayo unya dito siya sa ospital. Basig nay mo ingon brother nga kung si Master nato adunay power kay sa atong pag-ila siya man ang katumanan sa Dios nga Espiritu Santo brother. Nasa Biblia ba nakasulat nga kung gamiton nga kasangkapan ang doktor sa Dios dili na kasupak kung i-ari na to sa atong pagtuluan. Biblical ba po kung naagyod sa pag-hospital brother? Biblical Reverend o atong basahon ang prueba nga ang Dios bisan to og dunay pulong nga mga powerful pero kung paagi niya nga dito gyud mo landing sa balay talambalan para dito maayo dili kasupak kay sa Biblia ano na yung mga tambal nga gihimo sa mga parmaceutiko nga i-apply na sa pasyente. Busa makaulaw sa ilang bahin brother nga naghinaway nga powerful unya wa man day madala. Papanan nimo ang nagsulti nga wa nimo maayo. Di lang manghambog unta ba kung tinuod tang katawhan sa Dios dili manghambog nga diha tanan gyud ayuhon sa powerful ninyong pulong kay ang testimony nga atong nadunggan usa kini kada kung makaulaw sa inyong dapit. Ha? Mo na angay panaminan sa mga miyembro nga nagsalig diha. Basahon ko rin ng Biblia, may balita Biblia, doon na Imprimatur Julio Cardinal Rosales. Din sa Sirat, basahon ko rin sa Kapitulo 38, versikulo 4, ngadto sa 8 ang pagbasa inyong paminawan. Gingon, ang Ginoo, mao'y nagbuhat sa mga tambal gikan sa yuta. Klaro kayo ang nagbuhat sa tambal gikan sa yuta, Ginoo. Og ang usa ka tawo nga butan, dili mag-ukon-ukon sa paggamit ni ini. 5. Wala ba kaniadto ang usa ka kahoy maghimo sa mapait nga tubig nga mahimong mainom aron ang gahom sa Ginoo mahibaw-an. Gipaagi dito sa kahoy nga mapait aron daw mahibaw-an ang gahom sa Ginoo. 6. Naghatag siya sa kahibalo mahitungod sa panambal ngadto sa mga tao. Kinsa naghatag sa panambal kay balos panambal ngadto sa mga tao ang Ginoo. Aron daygon nato siya tungod sa mga katingalahan nga iyang gihimo. 7 ngadto sa 8 nga akong pagbasahon. Ang parmaceutiko nagsagol ni ining mga tambal ug ang mananambal mugamit ni ini aron pag-ayo sa mga sakit ug paghatag og alibyo sa gibati sa mga tao. Walay hunong ang pagpamuhat sa Ginoo nga mao'y naghatag sa maayong panlawas sa katawan sa kalibutan. Sa way hunong matambal man nga pulong espiritual ug ngadto sa mga tanom nga material way hunong daw ang Dios paghimo di ana. Sa to pa ang pagpanambal sa Dios pwede sa pulong gamiton pwede po dito sa mga tambal gikan sa mga kahoy. Okay. Kusa natubag na kung doon ay mga naghuna-huna niya ng mga bahina. Nakaron balikan nato ang atong gisgutan sa pag-display sa kinatibuk ang pangutana Brother kang higalang Efren Anino Guhilde. Okay, Reb, atong i-display sa screen ang iyang comment. Dinhi man ni siya nag-comment sa Sure FM, dinhi sa Tandag, Surigao del Sur, Reb. Dayon atong gi-pa-enlarge ba ang iyang pangutana. Dayon atong isunod nga ato nang gi-separate no, gi-by numbers na to. Mao kini. Ang unang-una niyang pangutana, matud pa niya dinhi, mangutana ko, kani nga religion, wala ba'y gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Ikaduha, o unsa kini, Trinity o Trinitarians? Dayon ang ikatulo, mao kini, tulog bautismo, plural name o common noun? Klaro nga, sa pangutana nga, kini ba nga relihiyon nato lugar, wala ba daw gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? O sa ikaduha, unsa kini Trinity o Trinitarians ato na ning natubag ning una o ngatus kadua diri kita sa ikatulo nga tulog bautismo plural name o common noun ato na ning natubag pero atong gisiris tungod kay sa pagbalik
na atong i-remind nga kung tubagon na to ni hangtod mahuman kining tulo ba ka bautismo, plural name o common noun, ato na ning natubag, ato lang ipadayon ang pagtubag nini nga para sa mga bag-o pa nga nagtangka o nagapamati nga ang PBCM kung mubuhat sa sistema sa pagpanubag niya na makita nato nga ang gihatagan lamang og katungod ni Master dili ang padim o kinsaman nga maglain og mo sugaw-sugaw ba sa pagpamaton nga dili sila sa sinugdan gisugo nga mo'y magwali unya takulaw kami na pud ang ilang lekturon. Si Master ang iyang explanation nga sa mga magwawali ra gyud sa PBCM mamati. Address ni Master ngadto sa tanang mga membro sa PBCM nga sa magwawali gid ka mamati sa PBCM. Walay lain na ilhan kita kay gihimo ni Master nga Chief Minister Badron og kamo nga nahimong kasagabay nga nakig-alayon. Ang katong dili magkig-alayon wala na ni gawas na sa prinsipyo sa PBCM. Patalihugan na to ang pamahayag ni Master. Okay. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyag. Sa kinatibok ang sanasod. Ang rally lang sa PBCM. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton kayang tagwali, gomero mau ang dobiya. At wala magwali ang PBCM. Walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong kayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ito ha. Ay ang PBCM. Gagaitad sa mga libro na dokumentado. Kaya dili manuhali ang PBCM. Ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka ha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro. Ibuog sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Klaro nga nag-aghat gani si Master nga pamation, paminawan ninyo ang programa lugar sa radio sa DXKO mo ning gisibihan. Sa una na pa to ang DXIM o DXCO. O nakita na to. Unya asa daw ipapamati sa maong radio kung naa napadayon na sa magwawali lang sa PBCM. Bisag unsang radyoha ang masunlan namo. Basta PBCM lang mo na timanaan sa mga membro na pamation din ang padim kay naaman din ni sila nganong nagbilin man si Master. Di dapat nga kung pamation ninyo ang PBCM nakoy tagna nga napay umalabote nga magwali nga dili PBCM di posible na nga padim. O ilan ni Pedro Sobailo sa Cell of the Living God Church o ila ba ni Mary Alcasarin nga naglain nga Four Corner World Spiritual Division Kingdom of One Living God I am who I am 7-star General iksimi na raw. Wala gyud Reverend yan ang mga gimension mo nga pwede nga patalinghugan dito nga nagdalas ngalan ni Master kay sa atong nabati ang paminawon lang nato gyud nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod nga magwali diha lang sa PBCM. Wagi anino sa padim, wagi anino sa Seal of the Living God Church ug gatong kag Mary Alcasarin. Mao ni atong ipa-aninaw sa mga nadala din na sa padim o sa ubang nagdadalas nga lang Master kung magpatalihog mas wali o muyagyag man PBCM ra gyud na nga mga ministro. Kung wala sa padim di padon sa kaisipan kanang ilang sistema. Nakaron atong i-display Reverend ang pahayag sa magtutudlog atong basahon para nga ang nagsunod nato kung wala makalantaw sa atong Facebook live ilang madunggan og ma-review nato nga mao ni gipahayag sa atong magtutudlo. Atong i-display atong basahon gingon sa pagpahayag. Tinuod na wala na ilain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw kay ang pagabatbaton sa iyang pagwali permero mao ang Biblia kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lag-unsa para ikasumbong sa iyang pagwali nga libilos dili. Ikaduha kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado kay dili man muwali ang PBCM ug basta-basta na lang o nga magyaw-yaw-yaw ka diha nga wala kay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibok nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana ug Britannica busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXKO, DXIM ug DXCO. So matinaw kayo alang sa mga nasaag na sa pagtulon ng PBCM kinsa may atong sundon silang makarayo nga dad-on ang mga tao sa pagpaminaw ug pasudlon sa padim samantalang si Master
nga ilang ipong gidadala nag-ingon ang muyagyag sa kinatibukan sa nasod wali ang muwali mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kakalaro na bugok na kita. Na usa masakit man nga ingnog bugok kung nagpabilin ka sa imong sinabtan nga di mao di bugok ka biblikal man na. Tinuod ka na, Reverend. Bugo sa lay pagkasulti. Nanas Biblia nga Katoliko sa Marcos 8:17, ang mga wa kasabot yadrisan sa atong Ginoong Kristo bugo or bugok. Nakaron, agig pagpamatuod nga kumutubag kami higalang Efren Anino Guhilde, labi na sa mga nagsunod garon o kadtong mga nagapangutana nga nagpaabot pud sa among pagtubag. Amo lang ipakita ang mga nangagay namong pamahayag diin ang among gibatbat nga dili gid mi mudugang, dili gid mi mukulang sa mga nakasulat sa Biblia, busa gani among gibasa. Niatong pamation ang previous namong pamahayag. Na sa mua, dili gid mi magkulang, di pud mi magdugang, kay gidili gud na. Una, mabasa na to, nga gidili ang pagdugang. Diha sa Deuteronomio 12:32, unya gisundan po diyon sa Deuteronomio kapitulo 4:2. O kini usab gisundan po nga mabasa sa Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6 nga naa diha mabasa nga dili gyud magdugang o magkulang sa mga pulong sa Dios lugar o sa nakasulat sa Biblia. O gawas pa niya na, Reverend, mabasa usab ka na sa Jeremias 26:2 nga dili gyud magdugang o magkuha sa mga pulong sa Dios. Nya sa kinatibuk-an ini atong makita nga ma-display na to para madumduman nga dili ka magdugang sa iyang mapulong o dili ka magkulang. Pero ang kumplito gyud niya na tungod kay kalakip man ang pinadag 22:18-19 lugar sa pagpahigayon niya na busa sa kinatibuk-an nga nahibalo gyud mi nga gidili ang pagdugang atong basahon Brad Kenneth ang nakasulat sa Biblia nga sa bag-ong tugon nga gidili gyud ang pagdugang o gidili pud ang pagkulang. Atong basahon rin diri sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 hangtod sa 19 ang gingon. Akong pasidaan ang tanan magapatalinghob sa mga pulong sa propesiya niining basahona kung adunay magadugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahona ug kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya magataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gihisgutan niining basahona. Atong nakita nga katong mga gipang display nato sa unahan nga mga bersikulo o kapitulo pagpriba kato nga daghan lugar gana. Pero sa gikumpleto nato basa ang kinilang sa bag-ong tugon para mapakita nato nga kung unsa man di ay ang mga propesya, mga pulo nga nakasulat sa mga basahon nga mga propesya o tagda, dili gyud magtaktak ta niya na o magkulang lugar. Kay kung magtaktak ta, diha sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og diha sa balang syudad nga gisgutan nining basahon na, wa na hinuntay bahin nga madawat kung atong taktakon ang mga pulong lugar niya na. Manang giingon namo sa nangagi natong pagtuon nga imbis doon natay madawdaw sa sistema nga ingon na nga pinulungan matod pa nila, wa na gid hinuntay madawdaw. Mo nga sa bersikulo 18 mabalikan ta gidili pod ang pagdugang sa mga pulong sa maong propesya sa mga basahon. Kay kung magdugang kanya na una-una dugangan daw sa Dios ang mga hampak nga madawat nato nga gisgutan sa mga basahon kung magadugang tag mga pulong. Kung huna-hunaon nimo kung dugangan tag hampak, na day hampak day mapaabot. Dugangan na pud hinung kag hampak kay nasayop ka. Busa kinahanglan di ay gyud nga walay sayop para walay hampak. Kung masayop man pod, o niya nagdugang na pod ka,
nadugangan na hampak. Manahigalang Efren Aninog Hilde nga dili gyud mahitabo nga buhaton namo ang pagdugang. Atong napamatian ang previous nga dili gyud mahitabo nga among buhaton ang pagdugang sa maong mga pagpanubag. Igalang Efren Aninog Hilde. Gani sa pagpamatuod nganong adunay among mga programa bag-o nga gibuksan. Ato sang istoryahan sila Brad Deber, Brad Ron o Brad Kili nga unsay hinungdan nga nung niadto ta sa Davao, nag-open tag radio station sa Tagum City. Unya sa pagpahigayon namo diya niya na o makita nato ang among hulagway o mga picture. Okay. Muni siya nga dapit diin kami nagawali og naa usab ang mga porsyon nga mga kauban namo, mga hulagway atong isunod. Nga mga magwawali o dili magwawali nga diha sa gawas sa maong radio station makita ang hulagway og uban pa niya pa kini ang maong hulagway sa mga kaigsonan pod nga nagtipon-tipon kami diha sa balay og nakita usab ang radio station nga among gisibiyahan diha mi sa gawas og mao kini ang mga porsyon nga among ipakita. O nini karon tungod kay sa unang panahon doon na kami programa diri dapit sa Tagum City. Apan adunay pagkaputol tungod sa akong panigamot o among pagpanigamot nga mabalik. Mga 1 week gikan sa among pagsibya, ang Vice Chapter President nga si Alex Bungabong, iyang nakita sa pananaon sa katulugon si Master. Og dito siya ni amen, og gisultihan siya ni Master. Munang lahi ang among magtutod bisag di pahulay. Pero makikita siya sa iyang mga katawhan. Di dapat gibadlong si Alex Bungabong nga dili na mao kay ang pagwali ron kana ra gyud nga nas power radio nga ang nisulod diha kay naamputan ni sulod bad ron alas 3 ngadto sa alas 4 adlaw Sabado. Alas 6:30 dayon. Alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa alas 7:30 sa gabi kay ila alas 5 ngadto sa alas 6. Ngadto sa alas 6 sa gabi ang sa Padim. Kining pasabot to Padim. Na dapat miingon si Master dito nga ang tinuod nga wali kanang ilaha. Pero pamation nato si Alex Bungabong sa gisulti ni Master wa ba malipay. Okay. Ako si Alex Bungabong, taga Tagum, Davao del Norte. Ako naningkamot nga mga kuanan dito wali sa Davao. Moto nga nakuan yun, natuman. Ang akong kuan ni Master nga nadampuhan ako gikan atong pagkuan ni Reverend dito mana dito ko sa Tabuan naman dahil ko pagkagabi nakita na ko si Master nga amin ko kay nakita na ko may Master pamin ako salamat Loy nga natuman ra gyud ang akong pangandoy nga ang Davao magbalikan gyud og wali ana nga kana ra ako na kuanan nga kuanan ako si Master human nasumpayan to nga anak ko si Master nga nagdida pagkahuman ingon man siya Loy mao ni ang akong mga anak tingaman ko nga na may mga anak ng papat apan si Reverend diri man sa naglingkod sa uluhan ni Master mao din natong ilanan nga si Reverend jud ang iyang gitugyanan diri nga kuan jud ang dumala ining kuan Master nga nagpadayon. Daghang salamat jud sa inyong kuan Reverend. Bati Reverend ang pahayag sa Vice Chapter President sa Tagum usa ni siya pagpamatuod taliwas sa giingon ni Mr. Valencia nga nagdumala karon sa PBCM Hugaw. Niya iyang kuan kay niadto kong January 5 nag-ingon manggug ko nga kadtong Disyembre 29, 2024 nagsaulog sa birthday ni Master. Nag-ingon man ko si Master wala gyud malipay sa inyong pagselebrar. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay
ang nagdala ni ana sa ako nang giingon, hugaw. Mao ba ni hugaw, Mr. Valencia, nga nagtubo, nag-uswag, nagtubo ang radio program sa PBCM ubos sa pagdumala ni Reverend? Ang trust rating sa mga kaigsunan nga PBCM, dako, tungod kung di pa dako ang trust rating sa pagdumala ni Reverend, di sila mo sponsor nining bagong station nga gi-open din sa Tagum. Asa kitaon mo ang mong papanaway nga si Master wa malipay tungod kay ang PBCM gidumalahan sa hugaw. Sa sulti ni Alex Bungabong dito sa Pananahon, nakita niya nga si Reverend dito sa uluhan ni Master nagpasabot nga mo day mulid sa PBCM. Asa kitaon ang imong paghambugiro, Mr. Valencia? Unya, sa mga pagyaw-yaw po ni Rubeniana nga inahan ni Hermogenes Macarayo, nag-ingon daw, kay dito daw sa baba ni Alejandro Badira Jr. nga mahurot, biyaan kuno ko, bradron, sa mga tao ni Master, kay si Master kuno, wala kuno mo balik tungod kang Danilo Nakwa o kang Hermogenes Macarayo. Nibalik kuno siya tungod kay naluoy kuno kanila. Niya wala hinon naluoy ka na to. Sa material kita yang anak og daghan ta bradron. Dito gid siya nilutaw sa nagpaadayag sa Danau. O di gibungaw na lugas Master niya na unsa man tong mensahe ni Alex Bungabong. O nakita nato higalang Efrenino Guhildi kung matang sa tipik sa kamatuoran usa na kadto. Nakaron kay ang katuyuan para man sa pagtubag diri ra man gyud sa PBCM, dili man gyud magdugang. Matod pa ni Master sa PBCM lang daw ipagpamati address ni sa tanang mga membro sa PBCM. Ug katupong namati naara na ninyo sa pagtuokon unsay inyong hunahuna mingon ba mo na makakbi. Imposible po magbuhat-buhat si Alex Bungabong para lang gyud ang tuuhan. Himuon niya ang kalig-on sa iyang pagtuo sa iyang tinumo-tumo nga mga pamahayag. Nakaron, mo na nga sa pangutana nimo nga tulo ba ka bautismo, atong balikan nga sa panahon kang Moises katong nilatas sila sa dagat og uban niya na ang panganon sa pagsugilon ni Apostol Pablo, bautismo na to nila. Una kining payag sa bautismo. Hain kini mabasa Brad Kili sumala sa Biblia. Ano ni Reverend atong pagbasahon sa unang Korinto siyang kapitulo 10 sa bersikulo 1 hangtod 2. Nagaingon, mga igsoon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha ilalom sa panganod. Ug silang tanan milatas sa dagat. Ug silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moses diha sa panganod ug sa dagat. O nakita nato sa payag ni Apostol Pablo higalang Efren Anino Guhildi atong girikol nga sa bersikulo 2 silang tanan daw gibautismuhan ngadto kang Moises diya sa panganod ug sa dagat. Sa bersikulo 1 gipayag nga matod pa ni Apostol Pablo, mga igsoon, but ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod og silang tanan milatas sa dagat, nalugar sa panganod og milatas sa dagat. Sa bersikulo 2 ang tawag dayon silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moises diya sa panganod ug sa dagat. Bautismo ang pagtawag ni Apostol Pablo ni atong bahina. Di kung kwentahon na to, dili lamang makita ang bautismo sa panon kang Kristo, sa panon kang Moises. Pero katong bautismo dili dumalayon. Kaya ang uban nga mga tao nga wa makaabot sa pagtabok nila sa dagat din anay panganon, di sige balik-balik nga mabautismuhan adto og ipabalik to nga ingon ana man ang pamaagi busa kana pagpasunding lamang kana nga ang bautismo lumalabay lamang dili magpadyon sigon sa gipakita nga ehemplo nini. Nakaron tungod kay paalabuton man nga dunay kasumpay ni Moises nga mo'y nagdala niining mga katawhan nga buot sila nga dakpon o gigukod sa mga sundalo ni Paraon, busa niagi sila sa dagat. Nabukas ang dagat og naay mga panganon og sa pagtawag pa ni Apostol Pablo bautismo to nila. Gitag na sa Biblia nga kini si propeta Moises adunay mosunod nga propeta nga sama kaniya. Unsay prueba gyapon Brad Kili sumala sa Biblia? Ani ang prueba Reverend atong pagabasahon sa Deuteronomio kapitulo 18 ug siyang bersikulo 18 hangtod 19. Magapatindog ako kanila sa tiliwala sa ilang mga igsoon. Usa ka manalagna nga saba kanimo og igabutang ko ang akong mga pulong sa iyang baba ug siya
magasulti kanila sa tanan nga igasugo ko kaniya. Og may tabo nga bisan kinsa nga dili magapatalingog sa akong mga pulong nga iyang igasulti sa akong nga lang akong pagapaninglon kini kaniya. Pusa klaro nga sa nakita og nabasa sa Biblia nga sa bersikulo 18 sa kapitulo 18 pud gingon magpatindog ako kanila. Nagingon ang Dios di kang Moises sa taliwala sa ilang mga igsuon usa ka manalagna nga sama kanimo. Di magpatindog di ang Dios og manalagna sama kang Moises. Then pagpatindog sa Dios og manalagna sama kang Moises sa bersikulo 19 adunay pasadan nga og may tabo nga bisan kinsa nga dili magpataliog sa akong mga pulong nga iyang igasulti sa akong ngalan katong igapatindog nga malagna nga sama kang Moises akong pagapanilngon kini kaniya. Ang maong tagna Brad Kili, Brad Ron, Brad Diber, wala ibutang ang pangalan. Kay dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Pero sa katumanan nini sa pahayag sa Biblia, mao ang atong Ginoong Kristo nga mao siya ang managna nga sama kang Moises sa pagtagna. Ayon ang puriba, Brad Diber. Ni ang puriba rin batong pagkabasahon sa Buhat Kapitulo 3, versikulo 20 ngadto sa 23 ingon niining nakapahayag matud pa dinhi ug aron iyang ipadala si Hesus ang Kristo nga gitagana alang kaninyo. Siya nga kinahanglan pagahawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuma na sa tanang gisulti sa Dios pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa karaang kapanahonan. Kay si Moises nag-ingon usa ka propeta gikan sa inyong kaigsuonan. Mo namang kini ang gikutlo sa Deuteronomio nga gibasa ganiha. Usa ka propeta gikan sa inyong kaigsuonan igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo. Maingon sa iyang pagpatindog kanako. Magpatalinghog kamo kaniya sa tanan nga iyang igasulti kaninyo. Ug ang tanan nga magadumili sa pagpatalinghog sa maong propeta pagapuuhon gikan sa katawhan. O di ba tinaw nga ang gipasabot sa Deuteronomio kapitulo 18 versikulo 18 ngadto 19 pagkatuman gisubay na mao ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang kasumpay lugar sa maong tagna nga sama kang Moises nga propeta si Kristo ang gipasabot niya na. Pero higalang Efren Anino Guilde samtang dili pa mataw ang atong Ginoong Kristo ang mutunga pag-una mao si Juan nga Bautista. Og si Juan Bautista mao ang modala na pud sa pagpamunyag nini. Buti pa sabot ikaduha nang hugna sa panahon nga mugawas na pud ang pagbunyag sa kang Juan nga Bautista pero sa unang panahon katong bautismo nga milata sila sa dagat og na pahiilalom sila diya sa panganod, na pahiilalom sila diya sa panganod, milata sa dagat, gitawag niya Apostol Pablo sa unang Korinto 11:1 nga bautismo kato kanila. Pero sa diyang ipadala na si Kristo, kay puli na sa kang Moises ingon nga sama si Kristo kang Moises nga propeta, pero sa dili pa mo padayag pagpagayon sa buluhaton o buluhaton ang atong Ginoong Kristo. Si Juan Bautista ang mag-una sa atong Ginoong Kristo din magpadayag siya sa bautismo. Siya po riba, brethren. Ani ang pre-bariberin basahon ako sa Juan kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto sa 23 ang akong pagabasahon giingon. Og mao kini ang gipanghimatuod ni Juan sa diha nga gipadala kaniya sa mga Hudiyo ang mga saserdote og mga Levita gikan sa Jerusalem aron sa pagpangutana kaniya kinsa ka man. Siya si Juan Bautista mitubag siya wala maglimod hinunua mitugan siya nga nagingon ako dili mao ang Kristo. Og sila nangutana kaniya unsa ka man diay si Elias ka ba? Siya mingon dili. Ikaw ba ang propeta? Siya mitubag dili. Onya mingon sila kaniya kinsa ka man lagi? Tug-ani kami aron adunay among ikatubag sa mga nanagsugo kanamo unsa may imong ikasulti bahin sa imong kaugalingon. Mao ni pagtubag na ni Juan Bautista og siya mingon ako mao ang tingog sa magasinggit diha sa mga awaaw
tulira ninyo ang agian sa Ginoo sumala sa giingon ni Isaias nga propeta. Matinaw. Nga kung balikan nato ang versikulo 22, no? Og mingon sila kanya kang Juan Bautista kay naamay nagsugo nga pangutan-on si Juan Bautista gingon, kinsa ka man? Tug-ani kami aron adunay among ikatubag sa mga nanagsugo kanamo kay nagsugo man kadtong mga Hudiyo og mga saserdote og mga Levita nga gikan sa Jerusalem aron sa pagpangutana gipadad-an og sinugo aron pangutan-on si Juan Bautista, kinsa ka ba? Unsa may imong ikasulti bahin sa imong kaugalingon? Unsa itubag ni Juan Bautista 23 gingon, no? Og siya mingon, ako mao ang tingog nga magasinggit diya sa mga awaaw. Tulira ninyo ang agian sa Ginoo subala sa giingon ni Isaias nga propeta. Siya daw na nga magsinggit o tingog sa kamingawan, nga magsinggit diya sa awaaw kay kanang kamingawan. Mao man ang awaaw. Tulira ninyo ang agianan sa Ginoo. Giingon ako na ni propeta Isaias, nagsubay na si Juan Bautista sa tagna, sa dapit siyang kaugalingon, sa iyang bulaton, na daw sa Isaias. Pero, nasamang pagkagi, nga walay mabasa nga Juan Bautista, sa mong tagna kay dili abilidad nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Pero hain ka na nakasulat sa Isaias, Brad Kili, kining gikutlo ni Juan Bautista, nga sa iya ka ng bahin na tuman. Ania dire-dire kini atong pag-aprobahan sa Isaias kapitulo 40 siyang bersikulo 3. Ang tingog sa usa nga nagasinggit, andaman ninyo sa kamingawan ang dalan ni Jehova. Himo ang patag sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. O nakita nato nga mo ning gikutluan ni Juan nga Bautista nga siya daw kana ang gipasabot ni Isaias nga propeta, pero never nga mabasa Juan Bautista. Gingon lang ang tingog sa usa nga nagasinggit, andaman ninyo sa kamingawan ang dalan niyo ba, himo ang patag sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. Siya daw na mo tong gibuhat ni Juan Bautista sa iyang katumanan. Og sa pag-abot na sa katumanan, si Juan Bautista niya na naghimo na dayon sa bautismo. Moning ikaduha nga makita natong bulaton sa bautismo. Higalang Efren Anino Gilde. Ayan ang priba niya na, brother, nga maukini ang nagbuhat na diyon si Juan Bautista sa pagbautismo o sa iyang bautismo ang kahulugan, ang pagpadayag kana sa atong Ginoong Jesucristo nga magsunod diha kaniya o maulahi pa niya kay siya maoy mag-una, brother. Okay, Reb, aniya basahon ako rin sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Juan Kapitulo 1, versikulo 24 ngadto sa 33 ang pagbasa. Gingon, og kini sila mga sinugo gikan sa mga Fariseo, og sila nang mutana kaniya, nan, nganong nagapangbautismo kaman nga dili kaman di ay mao ang Kristo, ni si Elias ni ang propeta, ni mga pangutana sa mga Fariseo ngadto kang Juan. Og si Juan mitubag kanila, ako nagapangbautismo sa tubig, apan diha sa taliwala ninyo anaay nagatindog nga wala ninyo hiilhi. Siya nga mao ang magaanhi sunod kanako sa kang kinsang higot sa sapin, ako dili gani takos sa paghubad. Kini didto mahitabo sa Betania, tabok sa Jordan diin si Juan nagpangbautismo. Og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Hesus nga nagpaingon kaniya, og siya mingon, tanawa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako muanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutang na unahan kanako kay siya una pa man kanako. Og ako gayod gani wala man masayod kaniya, mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig aron padayag siya ngadto sa Israel. Og si Juan nagpanghimatuod nga nagingon, nakita ko ang espiritu nga mikunsad, ingon og salampati gikan sa langit, og kini nagpabilin diha kaniya. Ako gayod, wala masayod kaniya, apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig, miingon kanako, siya nga imong makita nga pagakunsaran og pagapuy-an sa espiritu, mao kana siya ang magapangbautismo diya sa Espiritu Santo. Sa ato pa, ang musunod higala
ni Juan Bautista, si Kristo gipasabot, siya na pud ang magbautismo sa Espiritu Santo. Si Juan Bautista diya sa tubig. Atong nakita, pero ang pagbautismo niya sa tubig, kung basaw na to ang versikulo 31, kung balikan na to sa kapitulo 1, no? Versikulo 31, ipaibaba na to. Sa Juan. Sa Juan, nag-ingon, og ako gayod, gani, wala man masayod kaniya, ang Kristo lugar. Mao lamang nga mianhi ako, nga nagabautismo sa tubig, aron ikapadag siya ngadto sa Israel. Ang katuyuan sa pagbautismo niya, para madayag ang atong Ginoong Kristo sa katawang Israel, nga iyang gipaila, nga naisunod niya, nga mo'y mubuhat sa pagbautismo, nga ang iyang igabautismo, mao ang Espiritu Santo. Sumala sa nakita nato sa Biblia, magabautismo diya sa Espiritu Santo. Katudang tao nga puy-an sa Espiritu Santo nga ingon og salampati. Di ang atong Ginoong Kristo wanang doon na di ikatulo nga bautismo. Pero ato sang susihon. Kay kinigod nga pagbautismo ni Juan Bautista sa iyang kapanahonan, aduna po dahil siya nahimong mga tinunan. Og si Juan Bautista sa iyang pagbautismo, daghang may dugok niya. Pero dili nagpasabot nga ang bautismo. Bisag kinsa lang nga magpataka na lang sila bautismo. Kinahanglan ang magbautismo makita og ang gibautismohan nini musugid sa lang sala sa tupad dagko ang gibautismohan ni Juan Bautista, dili mga bata. Ang puriba nini Brad Deber sumala sa Biblia Ni Areb ang prueba dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6 ingon niining nakapahayag matud pa dinhi og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Judea. Siya nag-ingon, paghinulsol kamo, kay ang gingharian sa langit haduol na. Kay kini siya mao ang gihisgutan sa propeta nga si Isayas sa iyang pag-ingon. Ang tingog sa nagasinggit diha sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, tol-ira ninyo ang iyang mga agianan. Og kini si Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo, og usa ka bakos nga panit diha sa iyang hawak, og ang iyang kanunon dulon og dugos sa kagulangan. Og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem og sa tibuok nga Judea sudaghan, og sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Og didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sudaghan ang gibautismuhan ni Juan Bautista sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Punto. Dili di ay mga bata ang iyang gibautismuhan. Dagko di ay. O dito sa suba, sa Jordan, iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Makamao musugid sa sala. Maoy purpose nga bautismuhan, pero musugid ka sa imong mga sala. Kanang nakita na to. O nianang paagiha, kay siya man ang magabautismo, si Juan nga Bautista niini sa gipakita sa Biblia, iyang gisugilon nga dunay nang duol kanya. Pero dili kay gibautismuhan tanan nga makaangkon sa bautismo. Unsay pariba Brad Ronnie sumala sa Biblia sa gibuhat ni Juan nga Bautista. Okay, atong ipadayon pagbasa ang Mateo sa gibasa ni Brad Dever 3 man ang iyang gibasa nga kapitulo bersikulo 1 ngadto sa 6. Ipadayon ta sa bersikulo 7 ngadto na sa 11 gingon sa pagpahayag. Apan sa pagtan-aw niya nga daghan sa mga Fariseo ug sa mga Saduceo ang nidugok aron sa pagpabautismo, siya mingon kanila, kamong anak sa mga bitin, kinsabay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo gikan sa kapungot nga umalabot. Sa ingon ni ana, pamunga kamog mga bunga nga mahiangay sa paghinulsol. Og ayaw ninyo huna-hunaa ang pag-ingon sa inyong kaugalingon, si Abraham among amahan. Kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham gikan niining mga bato. Og bisan gani karon ang wasay gikatao na diha sa gamot sa mga kahoy. Og busa ang matag usa ka kahoy nga wala mamungag maayong bunga, kini pagaputlon og isalibay ngadto sa kalayo.
11. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa nining puntuha higalang Epren anino guhilde gipasabot ni Juan Bautista nga dili gyud tanan makalikay sa bautismo kay dili lugar bautismuhan tong mga gitawag og kaliwat sa bitin saon bagod pagkalikay ninyo sa umalabot nga silot. Pero nining katapusan nga bersikulo nga gibasa ni Brother Ron gikan sa city nga bersikulo nga 11, ang 11 nagpamatuod nga ako nagbautismo kaninyo sa tubig sa paghinulsol. Ingon si Juan Bautista, apan siya nga nagapaulay kadako labi pa daw nga gamhanan kaniya, si Kristo ang gipasabot. O matod pa niya ang iyang igabautismo kanang ulahi kaniya mao ang Espiritu Santo og kalayo napun-an na diri. Pero dito sa gibasa kanina sa Juan, atong nakita sa Juan kapitulo 1 bersikulo 33 nga gisgutan nga siya daw nga imong nakita nga pagakunsaran sa Espiritu Santo mao daw ang magabautismo diya sa Espiritu Santo. Pero sa pagsumpay na Espiritu Santo ug kalayo. Kinsay mobuhat na ang atong Ginoong Hesukristo. Igalang Epren anino guhilde sa to pa do nanay kausaban o kalainan sa bautismo ni Juan Bautista o sa bautismo nga pagabuhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Pero tungod kay ang oras miabot naman atong ipadan kini higala para pagpamatuod unsay kalainan sa bautismo ni Juan Bautista o sa bautismo na diyon nga ikatulo sa atong Ginoong Hesukristo. Kapin pa nga si Hesukristo biduol kang Juan nga Bautista og nagpabautismo siya. Kay mausab gini ang gidala sa mga relihiyon nga o nagdala sa gitawag og Anabaptist, First Baptist, o Bible Baptist, Emmanuel Baptist, Bible Baptist, o kanang gitawag pog Original Baptist. O daghan kay but nila ipasabot nga dito nila gikuha sa atong Ginoong Hesukristo kay ang ilang doktrina nagpabunyag gani kuno si Kristo na payusay ilang himuon nga si Kristo daw baptist kay nabunyagan man diya sila nasayop. Pero lisod man nga moingon mig sayop unya nag-conclusion mi walay premise. Makita nato sundan lang ninyo mga malamong tigpaminaw labi na sa tag-iya sa tagtungod nini mga pangutana. O kay miabot na mga oras, ang ngalan na lamang sa among magtutulo. Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa kauban ng mga ebanghelista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. Kiniusab niyo igsuon, Brother Kili Ensipido. O giniusab ang inyong igsuon, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa Sabang Takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.